Miyerkules Santo karon, mga kaigsuunan. Petsa 5 sa bulan sa Abril, tuig 2023. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, Kapitulo 26, versikulo 14 ngadto sa 25. Unya ang usa sa 12 ka tinun-an, ang ginganlag Judas Iscariote, miadto sa kadagkuan sa mga pari ug miingon, "Unsa may inyong iganti kanako kung itugyan ko kaninyo si Jesus?" Miihap sila og katloan ka salapi nga sinsilyo ug gihatag kini kaniya. Sukad niadtong adlaw, si Judas nangitag maayong higayon sa pagbudhi kang Jesus. Sa unang adlaw sa kasaulugan sa pan nga walay patubo, ang mga tinun-an miadto kang Jesus ug nangutana kaniya, "Asa man nimo gustong ipaandam kanamo ang panihapon sa kasaulugan sa pagsaylo?" Si Jesus miingon kanila, "Adtuan ninyo ang usa ka tawo didto sa syudad ug ingna siya, 'Ang magtutudlo nag-ingon, miabot na ang oras. Ako ug ang akong mga tinun-an maghimo sa kasaulugan sa pagsaylo didto sa imong balay.'" Ug gibuhat sa mga tinun-an ang giingon ni Jesus kanila ug giandam nila ang panihapon. Sa pagkagabi, si Jesus ug ang 12 ka tinun-an mitambong sa kan-anan, ug samtang nangaon sila, miingon si Jesus, "Sultihan ko kamo, usa kaninyo magbudhi kanako." Nangaguol pag-ayo ang mga tinun-an ug ang tagsa-tagsa kanila nangutana kaniya, "Ginoo, ako ba ang imong gipasabot?" Si Jesus mitubag, "Ang nagtuslob sa pan uban kanako niining panaksan maoy magbudhi kanako. Ang Anak sa Tao mamatay sumala sa giingon sa kasulatan, apan alaot siya nga magbudhi sa Anak sa Tao. Maayo palang untag wala siya matawo." Si Judas ang traidor miingon, "Magtutudlo, ako ba ang imong gipasabot?" Si Jesus mitubag, "Gisulti mo." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Pagampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langitnon namong Amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy, ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahom labaw sa tanan diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mahuna-hunaan ug mahukman sulod nining adlaw. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi niining bagong adlaw, niining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho ug mamahimong parte niini nga grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Among gamiton kini diha sa paghimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog, aron sa ingon bisan sa pinakagamay namong mga kalampusan, magahatag kini sa imong himaya. Ubani kami, Ginoo, sa among pagtrabaho nining adlaw. Pun-a kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himoa kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himoa kini nga lugar nga puno sa kalipay ug panaghigalaay, ug kahugaway ug kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami anaa sa kalibog, giyahi kami. Kung kami mawad-an sa kadasig ug paglaom, dasiga kami. Himoa nga ang trabaho nga among gihimo ug ang paagi sa among paghimo niini makahatag unta kini og hugot nga pagtuo, kalipay ug pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlaw. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoy-anan, among nasod. Himua nga magmatinud-anon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan. O Ginoo, sa among pagbiya niining lugara, tagai kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya ug Pinoy-anan nga naa unta sa maayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat, ug sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus, among giampo diha sa tumang paghigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.